DXDC RadyoMaN Report. Human sa COVID-19 pandemic, normal na lang kanato ang mamaligya dinha sa social media kun online selling. Gani, dili na lang mga ordinaryong negosyante ang nagabuhat ni ini, lakip na ang mga celebrity. Usa na ni ini ang kapuso actress nga si Carla Abella, diin na maligya kini sa preloved items nga gikan pa sa brand nga Christian Louboutin, Stuart Weitzman, Dolce & Gabbana, ingon man Gucci. Apan bisan pa man nga mga ilado kini nga mga brand, giulan og batikos ang aktres tungod hugaw, worn out og overpriced kuno kaayong iyang paninda, dili worth it sa iyang itsura. Say pa sa ka-comment, parang di nagkokotse si Maring Carla. Ang dumi ng mga swelas, parang tambay sa pamilihang bayan. Mihirot usapang usa ka comment kami ingong nalimtan kuno sa aktres pagtanggal ang original price which is lower kaysa sa iyang presyo sa pagbaligya. Idugang pa ang laing netizen nga miingong karon pa kuno siya makakita og artista nga namaligya og preloved nga halos na ng items abused. Halata kuno nga dili kani kabalo mag-amping sa iyang gamit. Bisan pa man, gidepensahan paghihapon siya sa iyang supporters nga miingong dili na lang kuno mo palit ang wala makauyon. Doon na lang kuno mga gamit nga wala nahingluan apan dili usab tanan. Plus, ang proceeds kuno niini itabang na Abella na sa animal shelters. Human niini migula ang post ni Carla sa threads nga nag-ingong, "People can be so mean. So mean." Kung ikaw kasama, mopalit ka ba sa iyang paninda? Kung dili ka pa decided aw may pamupalit ka og produkto nga makatabang sa imong panlawas. Nangita ba kag haplas nga manuhot-suhot ang kahalang? Paragis bila-bila herbal element na ang gamita og palita. Makawagtang sa panuhot, pamaol og sakit-sakit sa kalawasan sama sa arthritis, rheuma, skin diseases, pagpanghupong o hubag-hubag sa lawas. Kini ang haplas nga all-in-one. Makarelax ka sa Paragis bila-bila herbal liniment. Aron kompleto sa rikados, tumarasab sa Paragis bila-bila herbal capsule with mangosteen nga makahatag og lagsik sa kalawasan. Ingon man sa pagpangape sa Paragis bila-bila herbal coffee. Kaysa Paragis bila-bila, di na ka mag-agwanta pa. Sa dugang kasayuran, tawag sa 0935-640-2613. Kinigama sa GFMQ Marketing ug mapalit sa mga suking butika. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sumbito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.